Are you looking for another food trip? Let's go to the newly opened unlimited chicken wings with different flavors only here at the base camp. Maayong adlaw, people. Again, we're back in Ampak. Kay tungod nakadungog mig na ay bagong open diri sa Cordova. Nakasayaw gid akong bana sa iyang ka-excited. Kay kini laging alas 6 na sa gabi pero wala pa ko kalungag. Nagdesisyon na lang kami nga kumain na lang sa labas kahit bawal lumabas. This is me when I'm hungry. Diba cute gihapon? Sure! Tungod kay daghan nag-PM na ko about sa akong my day. Uban na nagtultulan na lang tamo paingon dito no. Pero ako sa ning kulikuto na kong tiil. Oy, katol man. Sure! Okay ni laging wala tay videographer na malihog ko sa akong bana. Siya usay mag-video-video ba? Madzibat sa nawa, murag angayan gini mag-vlogger ning tawhana ba? Sus ambot na lang, wag gini siya klaro pa videohon. Oh. Mura mang nagkuan, sudguwa. Char. Okay, let's proceed. Mas maayo gid nga na may kasakyan pa dong didto. Okay ra sad magmotor kad mo, naaran ninyong desisyon, total dagko naman mo. Basta pag-amping lang jud mo sa mga driver nga bisag usara ka, ma'am, pwede baligduha. Char. Ang ilahadang store, people, is located sa Calan, Poblacion, Cordova, Cebu. It is located Loyo Aningat Gasoline Station. Ug porbida, people, hapit pa mi nakaligis aning bataa. Og kini laging wala na tay suroy-suroy Cordova, wala sad ko nagdahom nga naa na day commercial building diring dapita. Sa mga negosyante dira basin na pay bakante dire, pwede ra sad mo mangin-inquire no. Ay lang mo PM na ko kay di man ako ah. And by the way, people, they are open daily from 4 PM to 12 AM. Perfect ayo ni diri sa mga kusog mo kubog, kusog mo tagay. Sama ani niya ba? Sure. Yes, people, nasa ni sila Ilimnon no. In fairness, barato ra jud lang Ilimnon no compare sa ubang Tagayanan. Mabusog na ka, mahubog pa gyud ka, double kill ba? Sure. Ug kung mudayon pag yun mo diri, people, malingaw pa jud mo ani ilahang waiter. Gwapo na, joker pag yun. Very abtik pa jud nilang waiter, sayaw sabi. Char! Padong noon tami mag-order, pero wala ko damha nga naa day ni mga bangkiitan diri. Ngiga pareha mag mga sign, peace be with you, yarn. Iganin ninyo, people, makakita sa day mo mga dancer sa Thailand. Something nag-order me, people, amo nag-interview ilahang waiter. Trabaho gyud ka diri, day? Trabaho ka diri, ganun sa imang ka ng mag-guard ko, pero work from home na. Wow! While waiting sa mong order, people, di man ginamawa ang picture-picture no, video-video, pagkit-cute ba? Og syempre, people, dili ginamawa ang mga libak na unsa man ka. Nya, masako di ay. Pero mura jud may correct diring dapita, people. Ay mahibong padayta nga gipangdusla naman mi. Huwag kirig day na unsa man ka mura kag si Andrea Brillantes. Char! Syarog di mo gana imong kaog sayawan ka sa waiter og pinainana. Kini ang giserve, people. This is only cost 149 pesos. Tiaw mo na. Mabusog na jud si Badzay og badzong anilahang one serve no. 1, 2, 3, go! Balik! Yes, people, napoday sila sisigno and yes, maogin ang ilahang serving kadaghan na. Sus Badzay, sa wala jud pagpamakak no, sukad nga makatilaw kasi ilahang pagkaon din hi. Lami jud kay balik-balik gyud. Labaw pa magnailumay ani uy. Pero ang pinaka the best part gyud sa pagkaon no, kana bang daghan kayo mo mangaon. Sure bol jud kog lami gyud inyong kaon no. Kay naunsa pa kapinan man ninyo panglibak. Di sad ta kaingon nga dita manglibak. Kay libakonon man sad ni atong istoryahan, char. Kay kung mangaon mo, pag-challenge ko no mo bingay pangbutang na inyong mga cellphone. Kay kung mangaon mo nya magsige ra mag-cellphone, may pag sa group chat na lang mo nagpundok no. Mindset ba natuog ka? Ay lagi ka suko. Bitaw, people, ganahan nandiyo ko mag-promote og business no. Kay dili ba alali mag-business, people? Naunsa support local ba? So far so good ra man gyud kaayo diri no. Makita masad ninyo sa mga dagway, people. Basi siguro, people no, kung magsweldo mi ari gyud mi paingon diri. Kana bitaw magkaon ka sa manok kay astang bukog apilo ni mugton. Char. And speaking of bukog, people, i-bring house na nimo no. Dapat ka mausa ta mo Sharon Conita kung bukog na hisgutan. Kunya ninio na siya pag-rap, people, mura ra lumpia. Char. Kung for parents ka no, makarelate jud ka ani. Kay pastilan sa ding mga iro oy dagko man sa kay kaon. Pag humana mo kaon, people, nag-chill dayon mi sa gawas no. Og syempre gibiredahan dayon nila Red Horse. Sila ra say nagtagay, people, kayo no na I'm not palahubog. Char. Kinani sa day kagwapo ato nga blidor, people oh. May manghapsan. Kunya ganahan sa kamo tagay diri, people, kay tsada sad kay sila baso oy mura mag flower base. Murag diri ra jud ka kita og baso nga murag gilubag ba. Tiaw man na. Pero partida wala pa ni tagay ha. Pwede na i-flash dili. Wa man tay pista pero mura magbaboy giihaw. Grabe kondisyon na. Happy na sila mag-close, people. So naginahinay na sad mig panguli no. Ug kani sa mga oto-oto nagtuog picture. Nagbabay na kami sa isa't isa at alam naman namin na magtatagpo pa rin kami sa parehong tagpuan. At ikaw na nanonood, Sharo naman sag dili pa ka mo attack diri. Attack na mo, people, mintras nagpromo pa sila sa ilahang Unli Chicken. So what are you waiting for? Visit now only here at the base camp. Babush!